Maayong hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Wala kitay low pressure area o bagyo nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, samtang ang amihan o northeast monsoon ang nakaapekto sa Luzon ug sa eastern section sa Visayas. Aduna po tayo intertropical convergence zone nga nakaapekto sa Davao Region ug Soc-Sargen area, samtang diri sa probinsya sa Cebu guban ang dapit sa Central Visayas wala tay laing daotang panahon na nakaapekto. Busa makasinati lamang kita og mga panagsang pagpanag-om nga tunas madag-umong kalangitan ug patak-patak lang na mga pag-ulan labi na sa hapon ug sa gabi. Kahimtang usab sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga kusog na paghuros sa hangin nagagikan sa amihan ng silangan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan kasarangan ngadto sa may pagkabaluron. Ug karong panahon na nakagil warning ang Northern Samar ug Eastern Samar ug kaning mga lugar delikado ang paglawig sa kadagatan labi na sa mga gagmayng sakyang pandagat. Ug ang adlaw musilang ugma sa alas 6:02 sa buntag. Alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug tan-awa usab ang atong social media accounts sa YouTube, Facebook ug Twitter. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang bisdak kini si Netherlands sa Letrero. Happy New Year mga kapuso.